What's up guys? This is Jeric Joe, ang bulanong gwapito nga makiduyog na usab kaninyo karon. So ang atong buhaton karon for today's video, magsabaw ta og Lucky Me. So para healthy ang atong Lucky Me, sagulan na to sa og gulay which is talong. So himuon na to sa sabaw since nga pagisabaw man gid ang mga gulanon. So mo na atong buhaton karon since nga bored naman ta sa atong pag stay at home, bisag siya wala mo stay na to, okay ra na mag so karon guys ato nang sugdan og kilaila to ang ingredients. Ug mao ni ang talong cut into square or iglo, in luya, chiling espada, bombay or onion, ahos or garlic, and of course our Lucky Me chicken. Actually guys, you don't need to put seasoning or magic sarap, kaya pwede na ni sa diretso na gamit lang yung seasoning sa Lucky Me. And of course toyo and asin, but of course dili na to kalimutan ang mantika. So karon while naghulat bata nga mubukal in 1 minute. So trivia lang guys nga ang Lucky Me or noodles ayaw lang adlaw-adlawan niyo og sudan kay kabalo na mo unsay cause ani. So maka-UTI gyud ni siya or maka-kidney. So since paabot pa ta, storya lang ta sa gamay. So sa una dili ko luto-luto, dili ko kabalo ng luto. Kanang bisag simple ra gud maski paborito sa isda. Maski sa pag-asin. So karon grateful kay tungod sa CQ nakakat-on og luto-luto. So mao ni karon na ang gibuhat
since nga walay lingaw sa pag-quarantine mo ning luto-luto na lang ta. So mao na ni bukal na ni og sabaw na gyud siya. Og atuan na ning haonon. Umot. Tarang. Muna ni ang talong recipe with Lucky Me. So karon guys, nahuman naman ta. Hinaot ko nga na naamoy nakatunan bisag gamay nga sa simpleng pangsudan, pang pinobri. O palihog, ayaw kalimot sa pag-subscribe o click the bell button para for notification and updates. Daghang salamat.